Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Sita. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpuk Rakasa. Kay galaan ang atong magtatampo si Sita. Akong problema, dugay na rin nahitabo, pero ako lang hapong i-share ninyo. Basi na lang og may makuha mong pagtulunan. Bahin ni sa kumbana nga ignorante gid kaayo, taga-bukid manggod ni, wa pa kalugsong sukad masukad. Ingon manggod ini ang mga paghitabo. Sa kalit mo gipukaw ang akong paghinano. Gusto ko nga handumon ang imong katahong, bulak ka nga langit nun, ning yuta tang tabunon. Gusto ko nga awitan, panggaon og mahalon. Marta, ikaw day pakamatyan. Marta, mutya kaning dugan. Kamatayon day mo babag sa imong pagpanaw. Ako ray nabihag sa ligi, Marta, sa ligayaw katahaw. Marta, mutya kaning dugan. Kamatayon day bubabag sa imong pagpanaw. Ako ray nabihag. Pakpak na di ay. Wari pagana. Ni ay 20 na ako muklo o. 20? Uy, Ma'am Sita, ikaw mo din eh. Timing ako man ang ako klase sa mga bata. Nabati gid na ako ang mananoy ni mong tingog muklo. Para mang gito ni mo ang akong awit gipay nungod, ma'am. Mao ba? Wow, ka nice. Thank you muklo. Ay, Kaya magigmuglo ni Maestra. Kaya mo ka. ay, ayaw mo, bugal-bugal di, ay, pasilo ako mamahanga, nakasa ako ngagyawitan, tika. Okay ra muklo oy. Sige, alin ako sa ilang manang tikla ha. Hapon na laba, maglaba pa ko. Ato kay lang tikla. Tikla, oo. Sige, kay pohon, ampingan tika ha. Ikaw cute. Sige, bye. Bye-bye, ma'am. Ya. Kilig mamo, Klo. Kilig mamo. Magkadayon mo ka ni po, Klo. Kinsay na sayod, pero kung itugot sa kitasan o kami ganun magkadayon, ampingan ko siya sa mas pag-amping nako sa akong sistang bagol. Bukid kaayo ang lugar nga akong ginmaistrahan. Ang nakapait kay matabok pagitog sapa. Mamatag simana na akong mauli sa ampo dito sa lungsod. Di mga higayon nga usog kaayo ang sug sa sapa. Piligro kaayo niya risgog yun. Pero mamahala gid ni alang sa mga bata sa maayo nilang kaugmaon. Unya to? Ma'am! Ma'am Sita! Ayaw lang siguro pagtapok yung ma'am. Usog kayong sold sa sapa. Nang tikla, di mahimo. Kinahanglan magkatabok ko sa sapa. May klase pa kong tambungan para sa mga bata. Tig-exam ra baron. Unya, magkaya ka ni mo. Ingalik ba data sa kusog na sold sa sapa? Ay, kaya lagi nang. Na, ang pintaon ma'am, kay delikado kayo. Gamay na bayay ko, maestra na mamusod rin. Dili sa aming dakit sa pagtulo. Ay, oo, lagi ng tikla. Salamat nang. Ay, bahala na lang ni. Ang importante nga makatabok ko. O, makapadayon ko pagtudlo sa mga bata ining bukid para sa maayo nilang ugma. Ang tingnan! Sige, matabok na ko nang. Ay! Muna kinasok! Agay! Agay! Tinuto! Agay! Salamat! Nagagunikus ka sa butan. Sila ka, ma'am! Okay ra! Oh,
Ala, sa mga isang guwapa nga si Ma'am Sita. May pugos mo nagtabog sa sapa. Usog na ba kahit sug? Amping yun, ma'am! Wala gina! Ni tabugin. Siguragi ko pasag yung buwang pantiron aning maamron. Hindi na ako sa tunga-tunga sa sapa. Gusto ko kayong sa tubig. Aw! Ay! Tabang! Ma'am Sita! Nanon ka sa sapa, ma'am! Hala, si Ma'am, kinahanggang maluwat ako sa Ma'am Sita. Puwamba ko sa pa, puwamba ko. Apsa! Luwason ako si Ma'am, luwason ako. Bisan magkaulugan din sa akong kamatayon. Luwason di ka, Ma'am Sita. Ako gugma. Ako si Muklo. Ang imong super hero. Hero! Recorded by X Thunder Gaming. Naluwas ko ni Muklo atong hikayon na dito na-develop ang akong gugma niya. Unya, Pangandoy ko ikaw o pinalangga sa taknang natanan di handong ka kini ay si Ma'am nang nakita ako ng bintana. Nagdamgob lang ko o tinuod ning akong nakita. tinuoy, ako ni Klo. Di katuhuan da. Malagi ka, Ma'am. Kuan, aron personal nga magpasalamat nimo Sa unsa, Ma'am? sa imong pagluwas nako dito sa sapa. Kuan, Ma'am, kanang gibuhat lang ako ang angay na akong buhaton, Ma'am Sita. Salamat kaayo, Klo, ha. Kung wa pa ka, wa na siguro ko rin. Oh, di ka magsultig sama ni Ana, Ma'am. Di ko masugot. Magunsal lang ang publiko kasing-kasing kung wala ka na. Ha? Unsay, Muradama sa. may rabbit tao. Unsay, Waki mo. bugal-bugalon. O, unsay may Ang butoy tinuod, pasabot. Sa matagigayon nga makita, tika. Magbuto-buto akong dugan. O magpaningkit sa balaan mong pangan. Sure? Pero kutubras pangandoy ang tanan. Ma'am, maubitaw ni kanta ko pangandoy ko ikaw o pinalaga. Timing di Kay ay. imposible nga mugma ka nako nga way naot pobre lang ug mapagigrado. Muklo, sa gugma, way dato og pobre. Way taas o kinaadman og mubo og grado. Ah. Ang tanan patas. Ma'am Sita. Ang tinuod, Klo, na love at first sight, baya ko nimo. Ha? Oo, pasabutan ang love at first sight, ma'am. Kanang chocolate na. Ba't ipasabot, ana, nga sa dihang una ta kang nakita, may lahin akong pagpati nimo. O nisamot nga na-develop ni dihang imo kong giluwas, Klo. Ma'am, I love you, papaganiti- Muklo. Wa pati ka makita. Love na ko nimo. No? I love you too. Mahal ti ka. I love you. Magigugmasag di ka na ako. Oh, Usama na ko, ma'am. lagi. Oo. Wa ko nito yo, galit lang ni. Hibong ko nga sa akong pagmata karon. Ibati na ko gugma nimo. Gihiwi ko no hiping-hiwi. Bleh. Ang iyan kay ka. Kuha Uy. lagi kay kagdila, ma'am, no? Ano? Hala no? Ma'am, pwede mo hangyo? Oh, ansa man na? Pwede ti ka hatagan ko nimo og higayon ba nga magtimbang-timbang aning tanan. Mo, tibangon pa nimo? Virgin pa man gud ko, ma'am. Ikaw? Ha? Virgin pa ka? Virgin pa, oy. Oo, suway yung gugma-gugma. Wa pasad ko. Oh. Waki mercy. Nagkauyab gid mi kay iya naman kong gisugot na bali lagi. Hangtod nga nakasal gid mi. Mauni ang nahitabo sa una na mong honeymoon. Ay, salamat ng ulit ng mga bisita. Dali na. Kulbaan ko da. Nga naman. Walang kita ramang duha rin ni Ros kwarto na ko. Klo, karon ang una tang honeymoon. Hani mo? Honeymoon, oh. Hani, kaila ko anak. Daghan din sa bukid. Dugos mga ni. Correct. Correct di ay. Moon. Buwan man na, di ba? Correct. Honeymoon. Dugos o buwan. Wa ko kasabot. Basta kay honeymoon. Mo na ang sagad buhaton sa managtiayon ilabi na sa bagong kasal. Ari ay pa, dugos buwan. Mo na atong buhaton ron. Libog ko da. Libog yapon ka? Kapuya sa nimo, oy. Toy Jack ta ba? Hindi na ya sa taon ko mamusita, oy. Virgin pa taon ko. Bisag suwayan mo.
Maluoy ka na ko. Soya na to. Nindot sa niyo, bangag kas ilong. Tuot man, may nahitabo ginamo. Dito na ko ipon og puyo ni Muklo sa ilang bukid. Managtiayon naman mi. Gusto na akong ato puyo sa amo sa patag pero mahadlok man siyang mulugsong sa patag. Kay lagi, wag siya kasuway. Ignorante lagi taon kaayo. Pero love na ako. Niabot ang panahon nga mga anak na ko. Unya, ala, may nikawas akong bilahan. Nibuto na ang akong panubigan. Hala, mga anak, nagit ko ini. Muklo! Klo! Guys, ita, ma'am. Mga anak na ko, Klo! Tawag kong doktor! Awa taon ni doktor sa bukid, oy. Ay, pagtawag kong mananabang! Dali, Klo! Wasay na nabang. Ha? Ay, Asa okay, ba bahay. na din Dali, eh? saunti ka, dali. Danuti ka dito. Oo, Klo! Lisugod ang sakit, agay! Ay, hala. Agay! Ngalok oka. Okrok arilok okay. Gangab as nguli. Sa mga mo ginananan ako, uy! Ay, walang paglangas, day. Mga anak lagi ka na yung orasyon. Ang Ako si uloko ka. Bogart. Ako si Bogart. Maldito kong pangan pero humo kong kasing-kasing. Ilado kong tambalan ining dapita. Ganong gidamang ko ni mas tambalan nga mga anak man ko di man ko magpatambala, agay! Ayaw ka malakak. Okay. Mudawat sa kong other matters. Other services ba? Sa day other services, agay! Agay na ni! Oh, Agay! dawat mga kong magpatuli. Spray kita ko walang stick! Usa na yung taon na mong gibuhat, oy! Close sa bandi! Gusto na lagi, day. Ay, ilangas, day. Day! Nalala, sige ma'am Sita. Ibila og dako ang imong mga paa. Ibila, day. Kay huy po na to, day. Ayaw ka balaka, ha? Nagkano tayo kung nagkita na anak na diyan. Dahil nagtakilid, doon na sa'y nagbabag. Oh, dala! Agay, agay, agay! Nibila na Oy, ko! hala, nagisi. Ay, spray kita ko walang stick! Wake, mercep! Recorded by X Thunder Gaming. Nanganak yung kong himsog nga batang babay, nagbungang yun ang among pagminahalay. Unya to? Klo, may anak na kita. Babay, ato anak, day, no? Ang sabi atong ingani, ha? Kumbigan lang tos tong nanday. Ako, Moklo, ikaw, Sita. Yung babae mga itong anak, ngalan to na itong Mukta. Ngilad, dyan, ana nga na, uy. Ana, ilisan na to. Ngalan na itong Simuk. Ngilad, yapon, Klo. Ilisan niya po na to. Ngalan na itong Talo. Tumoy sa atongan ba, Talo. Mura magpildiro, uy. Talo. Di, Talo. Talo, yun din. Talo, di, uy, bati. Ato balihon, day. Talo, balihon na to. Luta! Kana, Klo, ganahan ko, ana. Gikan karon. Ikaw na si Luta, ang anak ni Moklo ug ni Sita. Luta! Puta. Nanumpang akong bana nga karon nga may anak na mi, dublihon niyang iyang paningkamot aron ikahatag niya ni Luta sa among anak ang maayong ugma. Timing kaayo kay may telegrama nga niabot. Telegrama pa may uso sa una. Unya to? Unsa na, Klo? Ako anday gikan sa ako ging uyuan tawa dito sa Manila. Unsa may unod anak, Klo? Matod niya nga nang ginahanglan ko ng tao dito alang sa construction ba. Panday mo tong akong uyuan taon. Largahon ko niya sa Manila aron himuon kong helper. Ah, mo ba? Kabangi ko makalarga ko sa Manila dahil sa tabi aron makaabang po taon ko nimo sa pagginahanglan sa tong anak ba. Ah, sige, Klo. Maayo hinuin. Pero mao lagi, ako ra kuno'y bahala sa plete padong sa Manila. Unya, siya na bahala sa trabaho. Unya, ako inigabot dito trabaho dayon. Klo, katultol ka dito, Klo? Sugato no ko niya sa Manila, per. Ay, nahala, sige. Ako'y buhatag di magpliti. Uy, si Luta rin, kabantay ka? Sige, Jayla, Luta, oh. Nasakit ang bata lagi, maong di ko gid siya kapiyaan. Ha? Day. Makahimo ka kaglugsong sa patag, kay ikaw rang isa. Di man sa pwedeng biyaan ako din atong anak. Di sa pwedeng dadon nato kay kuan, mabasa ni ko di tabok ni sa sapa. Asa ba kakilanat ang bata? Bitaw, no? Kaya nimo nga ikaw lang? Unya na lang siguro laga kung maayo ng atong anak. Na, yung magkuhagain tiyo na, mapurda akong trabaho dito. Gani no, mausap. Abala na, bulugsong kuspatag. Alang sa kamaayong kagmaon, inday Luta nga atong anak. Kaya ka ni mo, Klo. Kaya mo ka! Spray kitik daw.
Kung pila may sugilanon, may abot siya sa pier aron mo sakay og barko para Manila. Unya to. Ni anak yung gosperda. Ay mo kung abot din nga ako, Rosa. Ayaw na, niya mo ko ticket. Pero, wa ko kay bawon sa ibuhato na ni. Mangutan ako ng lalaking nagka... Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye, Lite! Bye! Jaman bay. Kanang... Bye! Usaon pagsakay anang mulargang barko. Kung busina na gani bay, sakay dayon. Hindi ka mabiyaan. Marga na ba dayon na? Ha? Mulargang na yun, ha? Busina na eh. Bye! Wala! Ha? Dada ka, Bay! Magdali kong sakay barko, Bay! Bay, bay! Uy, wala mo lingi. Parasang tutawa na. Parehas tingay mig atuan. Surigaw tingay kay para surigaw na ako sakyan. Ay, abot ang barko. Pero... Uy, hala! Bay! Uy! Kita sa ta. Oh, ikaw mo itong akong ipagutan na, di ba? Ako. Ingon din ni Dinis Manila. Lain mo jultihan mga tao, lain mo paminaon. Surigaw no na sila bay. Ha? Ilang pinulungan. Kay wa mo tas Manila. Padung tas Surigaw. Surigaw? Ganang mo ingon nga, idyo tong manok. Banglag sa ilong. Tuit man, gusto dayo mo pauli pagbalik sa Cebu ang akong bana nga ignorante town. Maong dito ra siya sa pier sa Surigao. Ti amoy usa ka semana siya nagpaabot sa pier. Unya to? Kanan mang kugluya din Esper. Bay! Oh, ha? Uy! Kita na sa ta. Ungo ka? May tabangi ko, baby. Pilan ko kanaw din Esper taon. Ha? Nga naman. Doon na magkukigibutan ng Surigao nun. Kung sa barkuha pa doong balik sa Cebu. Unya, bitubag man si anak ko. Inday Uno. Oh, mga usak si Bana na kung nagkuha din barko nga Inday Uno. Wa man yun mo abot. Ginuha mo bay. Kanang Inday Uno, pasabot sa Surigao bay. Ambot lang. Idyo tong baboy. Banggang sa ilong. Muna akong problema sa akong bana nga si Moklo kay ignorante in taon kaayo kalawis Ginoo. Masaya akong buhaton ani niya. Unsa man og kamo ang pasiltihon? Sita. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sendo dato karagad lawa. Ang atong sender si Sita, Ate Pres. Sita. Oh. Yang bana taon may pagkaihas at Pres Looy kayo. Nilarga taon niya buutan ba yung bana ihas lang niya. Nilarga tas Manila kay patrabaho on siya tiyo dito. Sus karon kay ihas lagi at Pres. Ngutan na siya atong laki ay kabala ka bay ug munagilim busin ng barko dito rin sakay kay para makaadto ka Manila. Karon kay ang pagbusin ng barko taga Surigao man day. Kapag adto siya barko Ate Pres Surigao siya dito siya na Surigao wa taon siya kauli kay nangutana siya unsa barko padung balik Cebu ang tubang sa taga Surigao kay natural man na nila Inday Uno nga kada day kunong Inday Uno unsa to wa ambot Inday Uno mao ambot lang mao na basta mao ni sulti Inday Uno Nagpabot kasi ambot pawat gyud siya kay Inday Uno mo barko wa gyud barko nga Inday Uno unya na abta siya sa amigo gadamag manok og baboy sa uy datakda siya taga Surigao Ate Pres ang manok gingnan siya ito tong manok ang baboy gibid ko yun ito tong baboy kaluoy may tao niya andon karon Sita nag-goal kay what ako liba na Ate Pres Tapos Surigao. to Surigao Ipakuan niya o ipa-public service. ipanalas ni sa race day taga ng pliti para matuduan na sa gadig sa race niya oh may parawad na yung problema taon sound taon yung bana sunod-sunod paita ba na ha taon looy kaya Ate Pres Puti pa ni kamot ni magatabang gising sa. sa una na bam sa ako ikatamba ka na ato di sa rest day tabangan na dito sa atong manager na di sa rest para makabalik na diri Cebu para makauli na sa nadiri ba makauli sa inyo ha ug unsa gali ug wapay trabaho dito sa Manila wapay tao nakuha tultulan lang na siya pa kuan na lang kanang kuyugin lang yun dahil si tay ikaw maestra man ka kuyugin na yung bana para makasakay yung tarong barko makaantos Manila kay sugaton ra man kuno taon siyang uyuan dito bam o sikaw unsa yung kasulti diha bam Unya og dugay na lang ni uli ron. Tago pala tong buhatan. Taon mo ginay mo to pagan. Ay. Babay. Wapalo. Ayaw nagliso-liso lang kinabuhi, do. Ningon ba Sita do isawa pantod karo bakuli. Bam. Ay sige Facebook. Kanon email oy.
Kadiyot lang kung ari ta dire sa Juan 14 versikulo 16. Versikulo 6. John 14 verse 6. Si Jesus mitubag kaniya. Ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay si bisan kinsa walay si bisan kinsa nga mo Makaadto sa langit. samahan kung dili Samahan. pinaagi ka nako. Ngano niya akong gibasa kawa man ta maingon nga nangita siya dalan Ha? kani manggod. Kita yung barko. Ni adto manggod di man koy linya ang gilitok si Jesus nga mahibaw ka mo ug asa ko mo adto. Mo to nito mga apostoles. Wa mi kibaw sa agi oy. Asa na isla ha? Sa barko ha. Wa nang tanay nga lana. Kuno ni Jesus, ako mao ang dalan. Ako ning gibasa tungod kay sa kahimtang karon sa kinabuhi sa iyang bana. Naman. Nagaday ko bisan tinuod og dili kay siya suhito ang iyahang kasibot ang iyahang effort sa das binisaya gulat kanang kadasig nga moadtog gyud kay narbaho o ang iyang pagpaningkamot doon na gyud si paningkamot ba doon na gyud si kasibot nga moadtog bisan tinurog siya katultol nga moadtog gyud sa Manila para makasud siya trabaho kanang nakaday ko sa iyahang pagpaninguha in town kanang uban bisag tagaan plite bisag katultol mawawa sa ang kwarta gigastog lain siya bisag titulog nagkalisod ato siya puto nakasayo pitaw nga barko yang gisakyan no ang ako lang ani Mrs. nga kung makauli na diha mas maayo nga kumpleto nga detalye ang iyang paglakaw kinsay mo sugat mas maayo niya naman tas kabaghuan mas maayo na ay numero nga magkontak asa siya sugata unsang orasa asang barkuha unsang nga sa Pier 4 ba 1 ba 2 ba oo. Na ato sa Manila ba? Taas ba kayo ng perya? Per 15 naman siguro na Oo. Mas maayo nga sa una suwat naman gani wa may numero, wa may long distance call sa una pagani sa unang panahon gyud. Magsuwat ta mas maayo nga dunay kumpletong impormasyon iniglarga niya asa siya agi, asa siya tugdon, asa siya dunggo, no? Unya, ako na talaga kaniya akong gibasa ang pagiya naman pud sa atong mga pag-ampo aron kita lamdagan. Apan sa ako nang nabasa o ako nakuha sa lakat sa sugilanon nilang magtiayon. Maayo. Wala ako ikasaway kanila ang pagpaningkamot gawas nga siya tiaw mo ha. Bag-o nga anak yung asawa yan yung gibiyaan kay manarbaho siya. Para lagi kuno kaumao ni Luta. Oo. Buto na naon ka ng maestra naman tayong asawa pero uy, kanabi ang mga maestra gulat mga anak, no? Doon na ba na sila madawat? Nabi daw? Dako ba na sila madawat mga sa isinta o rosinta? Sa una 30 na ba? Karoon sa isinta na. Pagka nga, Mao na nga ang mga maestra ganahan kayo sige mabdos. Nabi sa isinta. o pagka nga usab gulyat nga, Anak dosi ka, bata. pagka nga at gulyat at tipres nga, siya siguro, iya tingali po nga, mauwaw din siya nga asawa, kaya asawa maestra niya siya way klarong trabaho. Mau tingali nga maningkamot po siya in town. No? So nakadahig ako, o ba nila man sa mga pagkaampu, araw magbungaho ng inyong mga pagpaningkamot. No? Salamat na pagpalagat nito naman noon. Kung ako ang puzzle, RMN